Tugin mo sa Ginoo. Nandoy ko nga. Actually mo kabala ka sa shooting ko yan kay hulog ako sa Ginoo. Inaning itsura ang angel ihulog sa yuta. Ihulog sa Ginoo. Matag usa ka nato na agid tay mga higala nga dili gid nato makalimtan tungod sa ilang kabuutan. Dili gid nato makalimtan ang higayon nga kamo nagkauban. Magdungan og pangatawa, magtinabangay kung naay problema. Di mailhan sa tinuuray nga pakighigala. Nami karon sa libunan and of course, ang among tuyo karong adlaw is pangitao na mo ang akong classmate nga si Vivian Bertodaso. Nga for almost 22 years wala na ako siya makita, wala ko balita, wala ko number. Wala po na ako siya makita sa Facebook account. I don't know kung na ba siya Facebook account, basta karon nay nakatudlo sa moa kung maligig barbecue nga dili ako paingon lang balay. Duol ako sa Mega Farm, Pilipon, Libuna, Bukidnon. Kapit Mega Farm din ni Doy. Boss? Golra? Nandiyaw ka ng ay mga baboy. Salamat. Salamat. Pagumangko daw ni Vivian Bertodaso ang una. Unsa nga nimo boy? Ayo. GB. So ama yung balay niya rapit mo anto. Ito. Asa din ay gaulaw arabit. Daghan kay balay ana. Ami muli ko. Pinuntalan din. Unsa may mga isulti ko? Balay lang ni Vivian Bertodaso. Kaya salamat. Maula man mo nga porma man kayo mo. Wala na yung bala ni... Ayo! Oh. Nagsakit siya? May ngod tayo? Na si Vivian Bertodaso? Yan. Oo. Mas Manila. Wala sa Manila. Di akong classmate sa high school. Naka-number niya, matawagan siya. Unsa na day? Naka-number, isuon mo ni Vivian? Oh. Wait, kasi may sa high school. Ipangitan ako siya kung asa siya makita niya. Abot-abot na migikan, tagalai ko. Ba? Wala sa Manila. Nag-battery man siya. Dito ko sa lain ng transmit siya nga. Oo. Naka-number niya? Address niya sa Manila. Naman to sa mga sulat niya pa. Sa iyang mga kuan. Ano? Address mo mo to, karbuso daan. Wala. Sulat sa. So wala daw kuno yung number. So posible mga karaang sulat nga gisend sa iya. Dito na to makuha ang address ni Vivian. So phone try na to kung wala nang COVID, ala na tong Manila. Kanang koy inyon ni koy. Kanang ni. Inyon ni. Ha, mo ba na? Oh. Talaga. Ako nang yatang sa kuan para sa pamilya sa classmate. Butan ka to sa kuan niya. Talaga, thank you. Dili kay sobra-sobra pag hina sa kuan. Kayo, akong papa. Mga anak gid kayo. Sinaligo ka na to. Imo na ba nagkagalingon nga kuan? Talaga. Lagi, mo na siya, isa sa pinakamayo na ko nga classmate, so angay na to lang balikan, ug angay gina ko na siya inumduman. So to say wala siya din ni karon. Wala ko sa mga taga number. Nalaya address, mamali ang number sa katong ginagamit niya sa ako. Nice. Sa Berlina naman siya karon. Ano naman? Kaya balhin niya kuan sa birth. Berlina naman siya sa birth. Ganun siya bibigyan ni ay. Nagdala siya sa high school nga kuan daw ko no yung ano Vivian, pero ang tinuod niya sa birth certificate is Berlina. So kani ang atong nahimong address para mapangita nato siya, makita na ko akong classmate kung asa siya napaingon karon. So hopefully kaning address atong ipost atong screen o basig na kay nakaila diri sa iya sa Manila. Ingon sa iyang mga igsuon, Madrid na daw ko akong classmate. Hopefully ma-meet kin ako siya. It's not yet too late para makita na ako ni akong classmate. Kay maayo kayo ni butan kayo. Ma-search na ako ni gamiton na to ni. Pagpunta na siya nagkauli. Ito pa siya sa Number. Number tao. Hindi siya din eh. Sa trabaho. Ang saan ka ko eh? Number na harap. Harap. Pagbuman. Kinilig siya. Bitis. Bitis na Dahil siya. nagtabang na ganyan. Hindi po sa... Naman siya nagkaon. Nagtabang. Kumaday yung mga milis. Yung dulo mga tiligan.
Ano? Na, siya ni. Oh, siya. Kini siya sa Italy. Sumagin tuwi. Ani? Namaklar ba dito? Dito. Guys, muna nga classmate akong giingon nga gipangita na ako. Picture agin niya akong nabtan silang balay pero hopefully kung kinsay nakaila sa iya, hopefully maabot nga video sa iya ha. Ano tong address niya? Sana ako. Ingon diri sa gipadala guys, naadaw ko nun siya sa Maitim, Tagaytay City. Ay, nakanto ko ani, kaya na natunan ako ni Daughter of St. Joseph of Caborloto. So naa siya daw niyan himutang karon madre akong classmate. Mo ni siya. Guys, please extend na mga ikog tabang sa inyo nga unta mamit na nako ni in person nga ako ang classmate nga for 22 years wala na ako makita. Gusto na ko siya makita kay isa na sa pinakamaayo na mga classmate yun. Salamat kayo. Ayan siya. Kuy, wala na may dako yung kayo Kita, uy. Tabang siya nga bugas-bugas. Salamat, good kayo, gyud. Di ba lang Salamat, siguro kayo, good di ba lang kayo. siguro ipa-check up ko. Ang isang tambal-tambal ko. Ginugilin ko. Ano naman yun. Salamat Hindi kayo. mo ngalan. Nailan ko niya as Shumi sa eskwelahan. Pero nako sa Facebook, bulkid na akong ngalan. Bulkid. Oh. Teka mo, buwan man lang. Eskwela ko na siya maestra. Pagkaw man din, nag-bandol na din siya. Makamingaw gini nga dagway gid makamingaw. Mo ni siya nga ati-ati na ako sa una way back. Ari ako minsan sa year kay Babylon yung tigulang ako. Dito. Basta 12 years old pa ko kani siya kay murag advance siya sa kuha og edad yun. Nya siya mong deserve nga ati-ati sa mua din. Kabalo ko isa siya sa pinaka nice kay nga story. So muna ipangita gina ko siya. Opo ni makita na ko ni siya sa personal. So kung okay na makalabaw ta adto na ko kung asa diyang area. So na daw siya sa Tagaytay. Oh, nasa Tagaytay. So adto na ko na nakalag na ko dira. Gabi lagi 2 weeks na. Buwan man na siya, Italy. Oh, kaulit. Kaya kita, salamat kayo. Hindi ba may mandugay ko eh. May magulan man. Oh. Mura ko sa magulan sa iyo. Salamat, good kayo. Actually mo kabala ka sa shooting ko yan. Kaya hulog ako sa Ginoo. Kinaming hitsura ang angin. Ihulog sa yuta. Ihulog sa Ginoo. Mabalikin ko sa mga nakiwa tayo bugas boy. Isa namos Tagaytay karon makadul mo sa kanang sa church kung asa na siya nagkumbento nagtrabaho akong amiga ug ni matabangan ko ninyo Tagaytay City. Salamat kay Dan. Ang na sa ame. Ulan na rabagi doon, maksa na naman sa ulan. Ay nagila. Nalipay lang na siya guys. Tears of joy. So Tears of joy. ayos kayo basta kay kabalo ko kumbutan ang anak, kumbutan si Vivian, buta sa butan ang butan gid ang ginikanan nagpadako sa ila. Nana siya. Ang bayo ng bumukad sa bayo bulo. Sa muna yung trabaho ba sa Ang hilo rin gilulog sa Ginoo. Ang hili ka sa iya. Murag sa bato gitog pa sayo. Nani akong naon. Yung biyagi sa nagdamo. Ikaw? Salamat kayo. trabaho yung taon. Kung ko magbansa, Ito pa dyan. makasarap tag kwarta. Thank you ah. Salamat kayo. Una mi. Sa kanan mo tay. Ha? Sa kanan mo. Alberto. Ipo mo ako. Say Kuya Alberto. Salamat kayo. Nami karon sa Silipon, Libuna, Bukidnon. Salamat kayo. Una mi. Bye-bye. Salamat. Thank you kayo. Okay guys, mo to. Nakita na namon istorya namon pamilya ni Vivian Bertudaso, but sad to say wala ginamon siya makitan silang balay, gituwa siya sa Tagaytay City. Pero dili ko moundang hantod nga makita na ako siya in person. Dulra ng Tagaytay, Pilipinas na. Salamat kay and of course mangayo ko sa yung tabang hopefully maabot sa iya ni nga video para makita na nako siya. 22 years kinanglan ako pangitaw na akong amiga nga maayo. Salamat. Para sa gusto mo tabang kay Tatay Alberto sa iyang sakit nga diabetes, mahimo na siyang adtuan sa ilang balay nga nahimutang sa Barangay Silipon, Libuna, Bukidnon. Daghan kayong salamat.